guys, good morning. Adlaw Lunes. Nja. Kanang na mo pahaway sa ako, di sa ko mo trabaho kay kanang na ako di pamati. Pila na ni ka kanang gabi nga. Kuang ko na ako'y hilanat. Pero di man pwede nga gilanat grabing taas mga 37.7 nga na mga sinat-sinat ra kay napo ko'y ubo. Mga sumao nang wasa ko musudad to. Pahaway sa ako. Diya. Kuan man nga may rami kahoy. Bisid mo pwede mo pahuway magigahigdar ako. Mga aksala mo ko na ning kuan kanang naibinungan. Kailangan ko nga ni mamuta. Gahi laman. Nay natay at sanay. Kani. Nakatabang na din po ng mga binuungan. Bakman. Is na pwede na. Ilagi tiguang na ka dyan mamugha pa ka mabikiling na mo. Hindi nga naging tiguang na ka dyan mamugha ka. Di ba panghuli-huli? Tamo ko na ipadegemohon guys, hindi mo isunglod. Kasundoy ron. Dwight. Pumutaan ako. Cellphone. Basa-basa malagi ni. Kinahanglan na ibuwad. Basa lagi guban. Amarang init hindi. Naidaghang labhunon. Nagdabos. Ang gaway tubig. Oo. Basig manglabas sa isa sapa. Maubang ko. Wak na jud, hurot na jud tubig dari sa among lugar. Pagdali alya na, kay panghakot og binuungan kay atong hala nabuka ang natangtang manay. Sundang napuka. Dok. Ay kamukha na nga kari. Kanang sundang ikamukha ni Tirana. Oo, aman to sa punuan na pikir baga na. Garabas Joseph the Explorer, agisang mga page, agisang Chief Joseph, ning 1 million followers sa page, agisang Joseph the Explorer, 5 million. Kaya mo na siya. Oo, si Ting-Ting, Lagi pero nice man pagka-video. Ganahan man kay mga labi nag mga kuan man ija cooking man na. isang karoon dyan, lalay mo kayo magbawas sa karoon na takong ako, gano'n, lahat ako. Kuya ka dyan na. Kuan man siya. Joseph the Explorer. Di siya Pinoy. Ang tanaw, di siya Pinoy. Mara mag-Chinese. Lupigan si Miss Cynthia Dana. Sana all. Lupigan, daghang magong mga sikat daning vloggers buhol, mga milyon po
Kas mesin siya, milyon naman na followers. Pero waman siya dyan ako. Napil. Paghaman din na magpamahaw, ni nga rin Miss Aisas public market kay palit kog bugas kay ning promise man ko nga og musildo ko sang trabaho. Mapalit kog bugas hanggang gibuhat. Ning palit na lamang kog tungag sakong white rice. Kay mapalit po ko og kanang red rice. Tagtunga-tunga ra kay ganahan man pud ko og kuan. I-mix bitaw ang white ug ang red rice. Mahal lang ang red rice kay 64 pero okay ra. Kay tunga ra man ang paliton. Ang mahalag bugas ron. Ang kinabratuhan kay 56. Ang nadi 53. Hanggang gipalit tag 56 ug katong tag 64 red rice. Grace, si Kuan din na si Graceman. Ngot ikaw na Graceman. Abay, taray nga ng buhok ha. Tinga na siya Graceman. Grisyo. Grisyo. Tara nga ginguto. Sige mo sa panga. Nangadyo na po na sila. Ginguto aba. Ay, Aray! Kita. Maabot sa... Mangungit lagi. Mga man na magkaon. Humano ba kagkaon? Ay, Oy, di sa nansan naman man tao na, oy. Si panguhit. Bay, Gikuangan. wagan ikaw. Mas kini may kulit. Ito. Mas KitKat. Nawa na nangunguwag. Nagbugno sila sa parin. Hala. Ang na, laban tayo ng kwarta. Ikaw di pabayaran nas ginamos. Hala. Kau gizid. Full pa ng mga idara. Hala. Luig mga iring dito po. Baka ano to? Hapon. Isa? Ang mga iring dito luig ka dyan. Ano? Nga nung mga dyan pagkajid. Mana mong good. Uy, uwa po ka, uy. Ay. Mana. Uwa. Mana, uy. Ganina. Hey guys. Ay. Napanglabar na jud ko. Iniagas sa kadugayan. Pero grabe ang inita na. Tagdilaman kita mga ihay maapil ko tagkauga. Bitaw. Init bitaw, adyo. Pero kinanglan nandiyan mga ihay. Bisad po dog init dyan ito mga ihay. Yo, Bako. Gagapon siya o karon te? Oo. Aling ganay? Ikaputlong kam. Anaw na nga. Bitaw no. Shout out sa mga way labunan. Kaway-kaway. Swerte na itong may mga labunan. Ako daghang kog labunan. Paano hugo? Daragi mo tiya? Ha? Ano na? Di ko. Kay. Tap di ko. Lunay kang matinodan. Lunay kang maayo ka na ako. Kung may gininawa, alisin ka. Basta maayo. Nagagiya sa kanit mo.
pagbangon, magpahiyan, dito pagtamaan. Mulay kang matinudan, mulay kang maayo ka na ako. Pag ako may ginhawa, awitin ka pagtamaan. Lagi sa pangitin, uwi ko tamanan ako. Pagkamayo mo, amoy na sunod na ko. Pagkamaayo mo, amoy na sunod na ko. Pagkamaayo mo, amoy na sunod na ko. Lagko, kinabuhi ko, tananan ako. Kamaayo mo, amoy na sunod na ko. Matinudan. Ano magdagandagan man? Samtang ako may ginhawa. Pande ko guys, Luto, puwa. Kagandahan Alexi. Kaliharan sa kagandahan Alexi ha. Mo siya na maupo dyan ay pag-adyo. Ang pudo. So guys, after pila ka months, nalilikod ko ang rutina. Ikaw, ngabot na Alexi sila. Tabangin ko lang. Hindi siya dinandagas gawas. Hindi nga, maligabok dyan Di, dito. tulo na. Ha? Tulo na ka po. Jesus ka. Ay, kung mana, kalingin putahan mo po sa nga lunok. Ha, ato. Nakita na tulo ka na, dyan sa putahan mo ba, usara tulo-tulo na manahon. Tanduhan man sila kaya nga yung pwede gisara. Di asara. Ay sara, lisod gisara na ako na. Gawa na may paris. Dumurog tulo na. Hawa dami. Wala. Bukan nag-init, siguro dyan ko nakahumag pangubo. Atong gipaadun tong mga kuan, mga gipangpas manok. Mag-prepare sa ko. Anin siyang kuhaan kuan. Oh. Ano medyo kuno na, nga sabaan man. Uy, hawa. Hawa, Ming. Kuan naman sa buona, ha? Madugay naman kung kapang kuang bukog. Yung palit, rago po ko gamay ra. Kaya ko ramang usa. What sa muming ha?
What's up, Muming? Timing hinon karong nga nagkilaw ko. Wala hinoy kamatis. Nadugnas na kamatis. Ba't sa lagi mo? Murong ikaw ng chicken gapon, ha? Hilaw pa mo good name, mukha hindi mo kinilaw. Asa ni nga, kung anong daan. Palit, rago po ko worth of 50 pesos. Gano'n ah. Ah, pala. O, dito sa budod mo kaon. Para to ah. Na, di kaon na. Hala, ikaw di pod. Hala, pod. Ah. Nalirong ng mga iringa. Si Milo ug si... O, dara ka. Alam mo kaon di mo? Hilaw mo ni. Uy, what? Ang ipakaon na ganun yung mga ano man ang ilabay. Wait sa lagi. Halapog mga iring. Hindi na ba? Ah. What's up? Ayan yung iring ah. Uy.
na, di tubig. Asan yung takluban? Mapakugasin. Ang hade ko kuan guys, wild cucumber. Kay ang isagol sa hangkinilaw. Madani. Ay nang gi-practice. Nada ni daghang wild cucumber. Pwede ni sagol sa kinilaw. Matag wild cucumber. Ouch. Ala no, mura magkawanan, uwan inta. Guys, nadaghan. Wild cucumber. Ang sagol sa kinilaw. Taas daghan. Mga guys na. Wala mo dyan kamatis. Nga to ko sindahan. May kamatis nga dito. Diraman. Itong yada ito ang wild cucumber. Wild cucumber. Mukha kong sili. Kaya po duha ka buok.